mga kabataan ug sila nagsugod nimo Ginoo ug karon nakadawat sila sa ilang mga ganti, mga certificate. Ginaot Lord nga ikaw gyud may nadawat nila ug ang ilang mga ginikanan masultihan usab sa imong pagkamaayo. Lord, ibadayon usab ang imong pagpanalangin nga bisan pa sunod yung mga tuig nga di ko gihapon namo na naami mga pagtudlo sa mga kabataan. Salamat sa iyong simbahan, mga sakop. Nagako kahit suporta, Lord, o gabaw sa tanan ang imo gyud nga pag-uyon ang imong panalangin. So karon ang imong panalangin maani ka namong tanan, ay tanan nga kabataan, tanan ng mga sakop sa simbahan, among tanan karon ugma sa tanan pang mga ugma sa mga kinabuhi. Amen. Amen.